Sige, sumbagay mo. Patay mga kita ni Joker ni sumbagay ni Charis Pingping ko ni kuan ba? Ribalira. Sabi ko nila. Kahit na tayo. Saman. Meron bata kag birthdayhan no. Karon ra nang ursunadag panguyab tawhana. Matay pre. Duda ko porma ni ba. Unsa man jud ni manguyab o magkikaon sa lubong. Oh no. Sus Pareng Boyet, di pa manulahi ang tanan pre. Pwede pa makamagbag-o. Kung nagadik-adik ka pagbag-o na, ayo pag-ingana. Pre! Hina pa ka ha? Sige, sumbagay mo. Patay mga kita ni Joker ni sumbagay ni Charis Pingping ko ni kuan ba? Ribalira. Sabi ko nila. Kahit na tayo. Saman. Tarong! Karera maman! Hala, Chika! Asa ka na sila mga to? Oo na akong ginahulat. Pagpuyo na ako'y. Ganina na akong paabot dre. Ha? Asa rin mo managtog ron? Asa mo managtog? Chika na ko na! Chika! Taka ramang ka! Apiti rapod ka na sa imo Pareng Boyet. Uy! Kumpiyansa ramang kaya mong duwa! Tuwa mo isalig hindi guaya. Isa mo po mo salig. Di mo nga mura mo pagkag-model sa shampoo nga expire na. Sayaon! Dala mo mga sayaon! Mga amiga, ay kayo magpahalata ha? Ay, nakabala ka kuya. Kami na bahala si mo ha? Sige. Don't worry kuya, kag-prepare na namo. Kana! Diba Yes Sana Nga kuya, marag excited na jud ni marag di na jud natuloy ko gawin ba? Pwede na jud ako prepare ba niya ang lugar okay na. Kini masulig na ako. Nga kuya, sa ba natuloy pa abot na? Sisiyo pa. Yes, kini. Tara! Forward! More! Inya sister, nadala ng lip 10. Oh, syempre, kompleto ni.